birthday ron sa igsoon ni Wako nga si Tamiya. Na may handa-handa nga gamay nilungag na ribs nga gipagkupsan na apoy kanon na apoy igsoon nga pansit o crispy nga pansit. Oo, ninahanda ni sa magulang ni Wako. Te, ang akong i-wish nimo, hinaot ang tanga. Mabuutan ka, magpugihan ka, mukabo na ka, muhinlo na ka, musilhig na ka, mo ako i-wish sa imo ha. Atagan ka sa taas, pang kinabuhi og daghapang birthday nga moabot ka nimo. Happy birthday, Ate Tamiya! Happy birthday, Tita Mia. Happy birthday, Ate Tamiya! Happy birthday, Tita Mia. Happy birthday, Tita Mia!
tik mo ning handa ni sa maguwang ni Wako. Bahala gamay, kay di man ni mahurot. Kay singay mo naman sa Ginoo. Sobra-sobra pa ni. Mga katik-tik, mga unta. Yung diri pa mo, makatila mo aning pansit ni Ray. Last week, ang ihi mo. Salamat sa nag-sponsor ni Sir Dino. Salamat Sir Dino. Pero mag-apo sa ta, sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, kaning among handa, gihikay namon sa birthday ni Tamiya. Imo ni panalanginan Lord nga makahatag sa among kalawasan. O gani ingon ani ka, gamyara ang among hikay. Hinaot Lord nga magsobra-sobra ng mga busog ang mga untanan. Sobra pa. Pareha sa imong kuan nga ang isda isa ka bukag na Lord. Pareha ra gyapon ani. Wala kami mahimo Lord kung wala ka. Oh, mao na panalangin ang mao ni ang kuan pansit. Sa panin. Manok. Oh, sa ngalan sa Maha, sa Anak, sa Diyos, sa Espiritu Santo. Amen. Kanta. Happy birthday! Happy birthday to you. Kanta. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Ate Tamia! Happy birthday ka, Ate Nemo. Tingnan ka, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ate Tamia! Dili kay sige. Balik man ka pagkuhan mo. Hoy, dali na. Take ko pa. Dali na mo. Laga, sige ka. Ay, mga katiktik, kung manadjud may pagpangaon, naurot ang sudan mo na lang, sabaw na lang kanila sa napilin. Shout out kang Ma'am Glee Serna o Sir Hector. Sir Hector Serna o kang Ma'am Milani o kang iyang bana o iyang mga anak from Amerika. Shout out kang Eden Bringer from Japan o Dililibit Murilos from Japan. An Chenko from Lebanon. Shout out mo diha. Shout out kang Bingkay. Shout out sa akong igsoon. Kang Josephine, shout out mo diha. Mami. Kang Inday, shout out Day. Salamat Sir Dino sa imong gihatag kang Tamiya nga pagpahanda nimo. Salamat. Ginoo na lay magbawas nimo Sir. Unya, maura tong among vlog, hinaot ka na lingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.